sa nato pagtagad ang atong tag sa kakaugalingon, mao ka na ang atong basihanan kung ngano nga managdaot kita or dili kita managdaot. But before that, hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, ang ato ang panglawas, nag-agad lamang kana sa ato ang pag-care ni ini. Dipindi lang kana, no? Kung dili na ito maayong pagkatiman ng atong lawas, natural magdaot gyud kita. Apan kung kini at maayo na itong pagkatiman, makalikay gyud kita ni ana, no? So, bahin sa kabuhi, daghan kaayo gihapon ang maghatag silang comment, no, sa mga videos nato nga may tungod sa ilaang kabuhi. So, nahatag naman nato tanan gayon nga ngay mga buhaton, moari kita karon sa pag-amping gayon sa ato ang kalawasan. So, ang una ni ana mao kanang ampingan ginato ang atong mga kalawasan aron malikay kita sa mga kanabitang pagdaot-daot. So, ang una ni ana mao gyud kana nga kaning ato ang lifestyle, no, sa pagkaon. So, kinahanglan nga plant-based ang ato ang kalagmitan nga ato gayud nga kanon of fruits and vegetables. Kay mao lamang kana nga paagi nga makalikay gayud kita ni ana kana mga natural bitaw nga mga nutrients nga makuha nato sa mga utan ug sa mga prutas. Pero nasayod ako nga karong mga panahon na labi na gid kaning mga batan-on dili na gid sila ganahan mga utan when naa gyud diha unta ang angay, no? So ang uban usab, no, mao kana kun maayo lang kay nato kanang pagkaamping, bihira gid kitang magdaot. Although di man gid mahitabo nga di pud magdaot, pero dili gyud ingon og sige gitang gadaot, no, labi na nang gitawag og kabuhi. Ang kabuhi atong isgutan ang kabuhi tungod kay mao man gyud kana ang focus sa ato ang pag kanibang pag treat sa ato ang mga small community, mga kabuhiunon man na. So ani kini, no, dili gid nato pasulabian kanang ato abitong kinaiya nga dili mamahaw, kape lang, kape. Dili mo kaon kay magdali-dali mo eskwela, mo trabaho o kape lang gyud, no? And then walay paris nga solid or anything nga medyo maka neutralize dito sa acid nga i-produce ni anang coffee, no? Dayon pag human ni ana dili man pud kana siya makadaot ura-urada dayon, pero sa hinay-hinay ana nga sige kita nga gabuhat ni ana nga kape ra gyud ang atong ipamahaw, musangpot gayud kana siya sa acid reflux, no? Dayon ang usapan ni ana mao kanang naang kanibitang kulang kay kita sa exercise kay kalagmitan nato karon murag kuana ba murag magdali-dali kaning fast pace bitaw. So kana paglakaw murag dili na gid kay nato na mahimo, no? Unlike sa unang panahon nga wala kayo transportation, maglakaw ra gyud. So ang mga tawo menos kayo mga balatian. Karon god wala na, no? Gawas kon mo gahin gid kitag panahon para sa exercise, no? So ang una ni ana dili kita magpasulabi niya ng mga coffee nga walay kaon, din ang ikaduha mag-exercise gayud. Kay ngano diha nato ma-develop ang ato ang mga panglawas, ang ato ang kanini ang mga internal organs, mulihok laman kana sila kung kita pod mag-exercise ni ana. Daghan kaayo ang mga tawo karon nga na-develop ni anang tag-as og cholesterol, tag-as og mga puro tag-as, no? Tungod kana sa ato ang lifestyle sa pagkaon unya dili mag-exercise. Ang ikaduha kanang ang ikatulo ni ana kanang menos kita og intake sa water, kanang water, no? At least 8 to 10 glasses a day sa tubig gayud kana. Kalagmitan kaayo kana, kalagmitan karon kana to labi na ng mga batan-on dili na kaayo hinginom og tubig tungod kay bingon sila luod way lami na no. Maayo gid nila imnon kadtong mga dikolor bitaw. Kana mga dikolor kana mga colorful, kibana ka sa ato ipasabot ni anak kana mga colorful kana naa sa mga fast food papilion dayon og unsa may imo kani muna ana, no? So mao kana ang ato ang lifestyle karon. Nagkahinay kita nga himibiya sa natural food kay ari kita sa mga na puro coloring, no? Unya ang uban na daghan kay sugar, no? So mausab kana usa kana sa pamagi nga nga atong lawas magdaot gayod, no? Dayon kulang kita sa
exposure sa adlaw kanang 6 o'clock to 8 AM nga adlaw, maayo kay kana siya sa ato ang panglawas. Kinahanglanon jud kaayo kana siya nga kuan sa ato ang lawas kanang sa adlaw gayod, no? Maayo jud kana siya. And then lain pa kanang kuan kita niya ng mga gadget, no? Kanang unsa ba na bandage or basta ang gadget karong panahon na is pwede na lang di ta kakaon, di ta ka pamahaw, paniudto panihapon, basta kay gaatuban kita gadget, no? So, usa ka na siya makahatag og balatian usab sa ato ang panglawas tungod kay kusog ang radiation ni ana, no? Okay lang nang matod pa sa mga optometrist 20 minutes magatuban kita ni ana, 20 minutes pud mutan-aw kita sa natural nga green, no? So, mao ka na naapod, usap po ka na siya naghatag og balatian sa ato ang tagsa-tagsa ka panglawas. Dayon lain pa ni ana nga naghatag pud og balatian kanato kanang ato ang anxiety kana stress, depression, usag kana siya number 1 kana siya labi na nang stress, no? Kay makapaweaken man gud na sa ato ang immune system. So ma-weaken na ang immune system, wala na back down na ginatanan diha gikan sa ato ang kanang ato ang heart, atong kidney, atong lungs, atong pancreas, atong spleen, wala na gyud mo kuan na siya mo apil sa na siya og kaluyan, no? So kinahanglan ana nga immune system gyud ang atong kumpatihon nga magligon unya usaan niya ana sa makapaligon sa atong immune system kanang ato ang emotion, kana atong feeling, no? Kuan gina siya kinahanglan niya i-treat gina siya nga dili gina siya wala gyud makapatugaw kanato ni ana. Although na ang gani gid noon pero dili gid ta pwede nga magpabilin og dugay diha aron dili kita ma-stress, dili kita ma-depress, kanang anxiety mawala gid kana siya, no? Naiuban magpasulabi gid silang kasuko, silang kapungot, naunsa. Dayon wala na dayon nigdaot na dayon daghan nagpasumangil nga tungod man gud sa atong gikaon, tungod man gud sa mauni muna, no? So in reality kung imo yung i-check na kana sa ato ang mga emotion, ato mga pagbati nga magpasulabi gyud, no? So ingon ni ana maghatag ka na og balatian kanato dayon mukuan na dayon ang mga gastric juices, mo buga na dayon, so mao kana mo develop na gani uban nga matud pa sa usa ka doktor nga ang cause sa iya ang cancer iyang gi charge dito sa stress, kana mga stress, no? Kana stress grabe kay na mo pa kuan gyud mo pa weaken sa to ang immune system, no? So mao na nga manggawas dayon kana mga balatian nga mga dili gid unta angay nga batunan sa ato ang lawas, because ang ato lawas is the temple of God, no? Naa diri ang ato ang Holy Spirit. So dili nato pag yagaan ang atong lawas because kuan kana siya kanang balaan kana siya because mao kana siya temple. Lain pa ni ana nga makahatag og balatian sa atong lawas, atong kaluya kana bitang mga decision making nga walay dili na to una-unaon kung unsay sagputanan maayo ba or makadaot ba, usa-usab kana siya. Dayon mo gyapon mo paingon sa stress, mo paingon sa depression, the same story. So ingon ni ana, no, ato gyud kanang i-balance tanan gikan sa food, gikan sa emotion, sa feeling, psychological, emotional, physical, mental, i-balance gina siya tanan, labi nang spiritual, no? Labi nang spiritual. Ang financial usab-usab kana siya makahatag og problema, but then kung piskay ang atong lawas kanang financial dili kana problema tungod kay maagapan raman kana, no? So mao kana kanang kabuhi murag mo gina siya di gina siya mawala kay naa diha ang atong lifestyle nato sa kaon, kanang dili pagkaon, magpabusog o kulang sa exercise, kulang sa self-discipline, kanang ulipon sa mga kasuko, ulipon sa mga pagbati nga dili maayo. So mao kana siya mo hulog gyud kana siya sa acid reflux, sa ulcer, hyperacidity, gastroesophageal reflux disease, in short kabuhi, no? Hangtod nga moingon na din tag
naay gusto mo patay na ako, naay gusto mo, unsa pa na diha, no? Lain-lain ang atong mahuna-hunaan, no? So, I hope doon na kita'y nakuha sa ato karon nga paghisgot-hisgot may tungod ni anang kabuhi, unsaon pagpanalipod sa atong lawas, may tungod ni anang mga balatian, no? So, dili lang kita kutob hangtod sa sunod nato nga panag istorya-istorya, may tungod sa ato ang kabuhi, may tungod sa ato ang panglawas, no? So, salamat kayo og have a good and godly day everyone.